FM. Hilumos ng mithi. Paghanduraw sa atong kagahapon. Nasayod ka ba nga dihay higayon sa lungsod sa Ilongos? Ug diin duha ka mga tawo ang ibarog nga mayor sa lungsod sa susamang panahon. Kana nahitabo atol sa pag-ulbo sa ikaduhang gubat sa kalibutan ngadtong tuig 1942. Ug diin giatake sa mga Hapon ang Amerika ug gisakop usab ang Pilipinas. Atol sa maong panahon, si Mayor Melquiades Quiades Flores ang himo nga mayor sukad 1939 sa pag-ulbo sa ikaduhang gubat sa kalibutan ngadtong 1942. Nisaka sa bukid sa lungsod sa Ilongos si Mayor Melquiades Quiades Flores kuyog ang mga hilongos nun nga mga insurrektos aron nga makigubat sa mga sundawong Hapon. Samtang nibarog nga leader sa mga hilongos nun sa patag si Mano Romanico Manonicoy Ruiz. Samtang gisakop sa Hapon ang lungsod sa Ilongos. Samtang nakigubat bala sa bala sila si Mano Quiades kuyog sa mga gerilya kontra sa mga banyaga. Hilom ra usab nga nisignit si Manonicoy Ruiz nga nagpatuo sa mga sundawong Hapon nga masaligan nila siya. Apan sa hilom, muhikom siya sa paglikidar sa mga malditong sundaw nga mga Hapones kung adunay kahigayunan. Bisan pa man sa pag-okupar sa mga banyagang Hapones sa lungsod sa Ilongos, si Romanico Manonicoy Ruiz gibarog og nalipod sa mga inosinteng sibilyan atol sa ikaduhang gubat sa kalibutan. Og sa dihang natapos na ang gubat niadtong 1945 ni kanaog gikan sa bukid si Mayor Melquiades Quiades Flores kuyog sa mga insurrektos nga mga hilongnon og nibalik sa pag-usumer sa iyang nabiyaan nga pangatungdanan isip pinili nga mayor sa lungsod. Samtang hilom ra usab nga gitapos ni Manonicoy Ruiz ang iyang pagbarog isip leader sa lungsod sa dihang natapos na ang gira ug nabalik na ang panggobyerno sa nasod. Ang duha ka mga naasoy nga mga leader sa lungsod sa Ilongos, Mayor Melquiades Quiades Flores ug Romanico Manonicoy Ruiz, nagpakita lamang sa usa ka hilongos nung mithi og taras sa way pagduha-duha nga pagtubag sa tawag sa panginahanglan bisan pa man sa dili kasarangan nga kagayunan nga gihadla sa kapalaran ngadto kanila. Mabuhi ang mga hilumos. Mayor Guillermo Imong Navarroza. Si Mayor Guillermo Imong Navarroza mao ang gipahinungdan sa kalye gikan sa kasamtangang ganghaan sa Simbahang Katoliko sa lungsod sa Ilongos paingon karon sa municipal gym. Apan si kinsa man si Guillermo Navarroza ug unsa man ang iyang natampo sa mahaltang lungsod sa Ilongos. Si Guillermo Imong Navarroza usa ka lungmad nga hilongosnon nga nahimugso niadtong Hunyo 25, 1870. Base sa limitado nga rekord sa kasaysayan bahin ni Mayor Imong, nahimo siyang sakop sa konseho sa lungsod. Nahimo usab siya nga vice mayor ug human nahimo siya nga mayor sa lungsod sa Ilongos niadtong 1915 hangtod sa tuig 1916. Atol sa usa ka tuig niya nga pangatungdanan isip mayor sa lungsod sa Ilongos, ang usa sa tataw niya nga nahimo mao ang pag-establisar sa kasamtangan nga merkado publiko sa lungsod sa Ilongos. Giingon sa kakaraanan nga kaniadto dili pa mao ang dapit karon nga nahimutangan sa isdaan o karnihan ang merkado publiko. Sanglit sigon pa nila nga diha sa sitio Lipata sa barangay Western Poblasyon ang karaang merkado nahimutang. Sanglit ang maong lugar dool lang sa dagat o didto na ang mga mananagat mutumod sa ilang makuha gikan sa laod. Apan sa panahon sa administrasyon ni Mayor Guillermo Navarroza, nahukman nga ibalhin gikan sa sitio Lipata ang merkado publiko sa lungsod sa Ilongos. Gumikan sa nagadaghan ang mga tao sa lungsod ug ang sugod na nga pagpiskay sa ekonomikanhon nga kalihukan sa sentro sa lungsod sa Ilongos. Hinungdan nga nakita sa administrasyon ni Mayor Imong nga dili na praktikal nga mahimutang gawas sa sentro sa komersyo ang palitanan ng isda. Bisan pa man sa kamungbo lamang sa panahon sa iyang pangatungdanan sa lungsod sa Ilongos. Apan ang iyang nahimong lakang usa sa nag-umol sa mag-usab sa dagway sa lungsod sa Ilongos sa kasamtangan niini nga sitwasyon. Kapitan Canoto Totong Alcuino, o mas naila sa iyang mga hilongos noon nga kahigalaan sa iyang panahon, sa tawag nga Kapitan Tutong. Siya ang ikanapo nga hilongos noon nga nibarog nga amahan sa lungsod sa Ilongos ug nigunit sa rindas panggamhanan sa lungsod sa tuig 1916 ngadto sa tuig 1919. Kana base sa nahipatik sa nahisuwat sa kasaysayan sa lungsod sa Ilongos. Si Canoto Totong Alcuino
nahimugso nitong tuig 1883 sa lungsod sa Ilongos ug naminyo ngadto ni Concepcion Villaflores. Usa siya sa mga tinamod o ginahod sa lungsod sa Ilongos sa iyang panahon. Dili lamang kay nagdala siya sa bansagon nga Alcuino, kundili usasab siya ka prokurador hudisyal ug usasab ka lisensyado nga surveyor. Mga propesyon nga sa maong panahon sulagma ra kaayo nga maangkon ni bisan kinsa sa lungsod sa Ilongos. Hinungdan nga naangkon niya ang dakong pagtamod o pagtahod sa mga lungsuranon. Atol sa mga katuigan sa iyang pangatungdanan isip amahan sa lungsod sa Ilongos, usa sa iyang gitutukan mao ang pagplastar sa nagpadayon nga katukuran kaniadto sa merkado publiko ug ang pagpadako sa munisipyo. Sanglit kaniadto usa lamang ka yano nga edipisyo ang balay lungsod sa Ilongos ug sa maong panahon nagkadaghan na ang mga kawani nini gumikan sa nagkadaghan man usab ang mga namugna nga mga buhatan sa gobyerno. Hinungdan nga iyan nakita ang dakong panginahanglanon nga palapdan pa ang edipisyo sa balay lungsod. Gipadak-an ang munisipyo sa lungsod ug giuntop ang pag-ugbok sa pundasyon nini gikan sa eskina sa karaan nga Kuerpos Kapulisan ngadto na sa kasamtangan karon nga eskina sa mga daan sa Captain Bilbar ug RV Villaflores. Ang edukasyon sa kabataan ang usagyod sa iyang mga prioridad nga makulukar ug maestablisar ang pagtungha sa mga bata. Sanglit kaniadto, wa pay klarong mga lawak sa ringanan o mga classroom ang mga estudyante. Og sigon pas katigulangan nga nadiin-diin na lamang taon ang mga magtutudlo og papahigayon og mga klase. Diyay higayon nga usa ka bahin sa munisipyo sa lungsod sa Ilongos ang gihimong lawak sa ringanan sa kabataan. Magsagol ang mga kliyente sa munisipyo, ingon man ang kasama usab sa mga bata nga magduwa samtang wa pa sila klase sud sa munisipyo. Diha sa higayon nga nagtukod og mga barong-barong at bang sa munisipyo sa lungsod sa Ilongos kaniadto nga mao ang Plaza Rizal karon. Usa sa maisip nga legasiya nga gibilin ni Kapitan Canoto Alcuino sa lungsod sa Ilongos nga hangtod karon napahimuslan pa sa kasamtangan nga henerasyon mao ang katukuran sa unang mga lawak sa ringanan sa lungsod o ang unang gabaldon building sa Hilongos South Central School nga maoy gipahimutangan karon sa mga tinun-an sa kinder o grade 1. Sukad sa pagkatukod sa klaro na gyud nga edipisyo alang sa pagtungha sa kabataan sa ilang mga klase, hinay-hinay na nga naangkon sa gobyerno ang tibuok nga luna nga mauna karon ang primary campus sa Hilongos South Central School ug sa mosunod nga mga katuigan sa nisunod nga mga mayor gikan ni Kapitan Canoto Alcuino sa lungsod sa Ilongos nahitsura ang kitibukan sa tunghaan sa elementarya sa lungsod sa Ilongos ug kun unsa ang dagway niini karon sa Hilongos South Central School. Gihulagway nga usa ka makinadmanon og adunay lantip nga pangisip si Kapitan Canoto Alcuino. Gani sa kahugpungan kaniadto nga gitawag og League of Municipal Presidentes sa mga kalungsuran nga naglangkob sa mga lungsod sa Inupakan, Hindang, Hilongos, Bato ug Matalom. Siya ang gipili nga mangu sa maong grupo. Wa magduha-duha ang mga mayor sa nahisgutan nga mga lungsod nga mopili kaniya sanglit nagtuo sila nga maayo siya nga leader o makada siya sa grupo sa mga mayoris. Napipila lamang kana sa mga nahimo nga legasiya ni Kapitan Canoto Totong Alcuino sa lungsod sa Hilongos. Naagig pagtamod o pagtahod sa dakong tampo ni Kapitan Canoto Totong Alcuino sa katilingbang Hilongos nun. Gipahinungod sa iyang pangan ang usa sa mga labing busy o sentro sa komersyo nga kalye sa lungsod sa Ilongos nga mao ang CV Alcuino Street. Mga mayor nga hamubo lamang ang panahon sa katungdanan o limitado lamang ang napatig sa kasaysayan labot sa ilang mga gama sa lungsod sa Ilongos gumikan sa nagkadaiyang mga sirkunstansya atol sa ilang panahon. Kapitan Pedro Indong Flordelis, nataon niya tong 1870 dinhi sa lungsod sa Ilongos
ug di naminyo siya ngadto ni Praxedis Rehis ug di nagabaton sila og 7 ka mga anak. Sigon sa limitado lamang nga napatik sa libro sa kasaysayan sa lungsod, bahin kaniya. Napili siya nga pango sa lungsod niadtong tuig 1906 ngadto na sa tuig 1910. Atol sa 4 ka tuig niya nga patungdanan, iyang nahimo ang mga plano sa pagtukod sa temporaryo nga munisipyo sa lungsod sa Ilongos, pag-abli og pipila ka mga kalsada, ug ang plano sa pagbalhin sa merkado publiko nga kaniadto giingon nga didto pa nahimutang sa sitio Lipata sa Barangay Western Poblacion sa lungsod sa Ilongos. Gawas yana, wa nay napatik pa nga dugang pang impormasyon may tungod panggamahanan sa panahon ni Kapitan Pedro Indong Flordelis. Romualdo Dandoy Fulache, sigon sa napatik sa kasaysayan nga napili siya nga presidente sa lungsod sa Ilongos human sa panahon sa pagserbisyo ni Kapitan Dionisio Icto Bilbar nga gibanabana nga anaa sa mga tuig nga 1904 ngadto sa 1905. Wa nay lain pang nahisuwat labot sa iyang pagtimon sa panggamahanan sa lungsod sa Ilongos. Mayor Brigido Rivera, nagsilbi nga mayor sa lungsod sa tuig 1910 ngadto sa 1913. Siya ang responsable sa unang mga trabaho sa unang classroom primary campus sa Ilongos South Central School. Iyasab nga gisugdan ang unang trabaho sa katukuran sa munisipyo sa lungsod sa Ilongos ug ang pagbutang sa tulay sa tunga-tunga gyud nga bahin sa RV Villaflores Street tungod sa George Trump karon. Mayor Vicente Inting Flordelis, ang kinamangguangan nga anak nga lalaki sa lokal nga bayani sa lungsod sa Ilongos nga si Kapitan Francisco Kikoy Flordelis. Nahimugso siya niadtong 1889 ug naminyo ngadto ni Segunda Torrente nga taga lungsod sa Bato. Ug diin nakabaton sila og 2 ka mga anak. Usa lamang ka tuig ang iyang patungdanan sa lungsod sa Ilongos ug diin matud pa sa limitado nga impormasyon nga atol sa iyang panahon isip mayor sa lungsod sa Ilongos mao ang pagkasikop sa giingon sa kasaysayan nga mao ang notorious nga leader sa mga tulisan nga gila lamang sa pangalan nga Bio Mejia. Gawas niya na, wa nay napatik pa nga dugang impormasyon labot sa kinamangguang anak ni Kapitan Kikoy Flordelis nga si Mayor Vicente Inting Flordelis. Roman Oman Fulache, napili nga mayor sa lungsod sa Ilongos sa tuig 1920 ngadto sa tuig 1926. Si Roman Fulache nahimugso niadtong Agosto 8, 1892 ug naminyo ngadto ni Senyora Pasita Pai Flordelis. Og diin nakabaton sila og 8 ka mga anak. Umagad siya sa Ilongos ng bayani nga si Kapitan Francisco Kikoy Flordelis. Sanglit si Senyora Pasita Pai Flordelis usaman sa mga anak ng bay ni Kapitan Kikoy. Sigon sa napatig sa kasaysayan nga si Roman Fulache ang responsable sa paghimo sa karaan nga pwesto fijo nga tipik og kabahin sa karaang merkado publiko sa lungsod. Og diin iyang gibalhin dito ang municipal court ug ingon man ang municipal library. Siya sab ang nagpatukod sa unang classroom sa intermediate campus sa Ilongos South Central School. Mayor Abelino Abel Rubio, napili sa pagkamayor sa lungsod sa Ilongos sa tuig 1927 ngadto sa tuig 1930. Nahimugso siya niadtong 1886 og naminyo ngadto ni Hinobiba Rasa. Usa sa iyang nahimo mao ang paghimo og tinisan sa lungsod sa Ilongos nga kaniadto sa iyang panahon ang tinisan mao ang nahimong sentro sa tanan nga kalingawan ingon man mga nagkadaiyang aktibidades sa lungsod. Siya sab ang formal nga nidawat sa rebulto sa nasudnong bayani nga si Dr. Jose Rizal nga gidonar ni Cinco Rodriguez isip pahinungod ngadto ni Gobernador Vicente de la Cruz ngadtong tuig 1928. Mayor Romanico Nicoy Ruiz, nagsilbi nga mayor sa lungsod sa Ilongos atol sa pag-ulbo sa ikaduha nga gubat sa kalibutan sa dekada 40 ug diin natapos sab ang iyang patungdanan human sa World War II niadtong 1945. Nahimugso siya niadtong Pebrero 13, 1911 ug nagminyo ngadto ni Asuncion Cueto
ug nakabaton sila og 7 ka mga anak. Si Mayor Nicoy Ruiz ang ibarog nga mayor sa lungsod samtang gikupahan kini sa mga sundawong Hapon. Human nga nitukad sa bukid sa Santa Margarita ang kasamtangan niya nga mayor nga si Mayor Melquiades Flores aron nga makigubat sa mga banyagang Hapon o si Manong Nicoy ang nibarog og nalipod sa mga inosenteng sibilyan dinhi sa patag. Pinaagi sa kunuhay pakig-kooperar ngadto sa mga Hapon aron lamang nga di pasipadan o di masugamak ang mga hilangosnon nga nagpabilin sa lungsod. Mayor Vicente Inting Flandes natudlo nga mayor sa lungsod Silongos nitong 1957. Siya naimugso nitong Abril 5, 1914 og naminyo ngadto ni Josefa Lilis og nagabaton sila og 4 ka mga anak. Usa lamang siya katuig nga nag-alagad isip amahan sa lungsod ug diin iyang gipadayon ang mga nasugdan nga mga trabaho sa infrastruktura nga gisugdan atol sa panahon sa iyang gisundan nga kanhi Mayor Emiliano Melgaso. Mayor Harry Viterbo natudlo nga mayor sa lungsod Silongos ngadtong tuig 1986. Human na palagpot sa gahom si kanhi presidente Ferdinand Marcos Sr. pinaagi sa EDSA Revolution ug diin ang tanang mga naglingkod nga opisyal sa gobyerno kaniadto gipanghulipan sa bag-ong nilingkod nga pangulo sa nasod nga si kanhi presidente Corazon Aquino. Si kanhi appointed Mayor Harry Viterbo nahimugso nitong Marso 14, 1949 ug naminyo ngadto ni Lucia Rubio ug nakabaton sila og 5 ka mga anak. Sud sa iyang matunggalan nga usa ka tuig og 6 ka buwan nahimo niya ang mga mosunod: sanitary slaughterhouse, pagtapos sa isdaan sa merkado publiko, pagdonar sa usa ka luna sa LGU ngadto sa Departamentos Panglawas, kinaron nga matukod ang Rural Health Center, water system sa lungsod ug ang iyang pag-organisar sa puwersa masa. Mabulukon ang kinabuhi ni kanhi Mayor Harry Viterbo. Gani gihilagway siya sa mga lungsuranon kaniadto nga Dirty Harry, gumikan sa iyang imahe nga usa ka tigas ug istrikto nga pamunuan. Sanglit aduna gyud siya dala pirmi nga Armalite kuno galing Mulakaw siya. Rodolfo Rudy Mendoza natudlo isip caretaker sa lungsod Silongos nga adunay tugbang nga ranggo sa usa ka mayor sa lungsod niadtong Disyembre 2, 1987 ngadto na sa Pebrero 2, 1988 atol sa transition period aron sa paghatag og agyanan sa usa ka piniliay human sa giestablisar nga revolutionary government sa nasod human sa EDSA People Power niadtong 1986. Og diin ang tanan nga mga natudlo nga mga opisyal sa gobyerno nga buot nga mosalga sa naasoy nga piniliay gimanduan ni kanhi presidente Cory Aquino nga kinahanglan nga mo-resign sila sa ilang katungdanan pagkahuman sa eleksyon sa 1988 ug giasumir na usab sa ilang mga katungdanan ang mga opisyal nga nidaog sa eleksyon. Formal sab nga nibiya si Rodolfo Mendoza isip caretaker sa lungsod sa Hilongos. Mayor Inocentes Titing Flordelis Villaflor nahimugso nitong Disyembre 28, 1893 dinhi sa lungsod sa Hilongos. Siya naminyo ngadto ni Eustacia Orhel Relente og nakabaton sila og 13 ka mga anak nga sa ilang pagdako nahimo sab sila nga mga prominente nga mga sakop sa Katalingbang Hilongosnon. Usa sa iyang mga anak nga nikulit sa iyang pangan sa tagsa-tagsa kadughan sa mga Hilongosnon nga nidayo dito sa kauluhan mao si Attorney Herminio Villaflor o mas naila sa mga Hilongosnon kaniadto sa tawag nga Manuminyong. Siya ang dangpanan sa mga Hilongosnon kaniadto dito sa kauluhan ug diin libre nga nipuyo ang si bisan kinsa nga Hilongosnon sa iyang panimahay ug wa sab sila pabayra bisan usa ka dako sa ilang mga konsumo sa panimahay ni Manuminyong. Lain sab sa iyang anak mao si Dr. Eli Villaflor nga sud sa pipila ka tuig sa iyang kabatan-on nihad sa iyang kinabuhi sa paghimo sa mga misyonaryong buhat sa pagpanambal dito sa mga nasod sa Afrika. Samtang usasab sa iyang anak ang nisunod sa tunob ni Mayor Titing Villaflor sa kalibutan sa politika ug muduma sa lungsod ug mao ang bugtong babae nga nahimong mayor sa lungsod sa Hilongos sukad masukad.
si kanhi Mayor Altagracia Grasing Villaflor, ang labing una sab nga doktor sa lungsod sa Ilongos nga mao'y nag-establisar sa karon Villaflor's Clinic nga mao'y dangpanan kaniadto sa tanang mga Ilongosnon kung aduna sila mga balatian nga karon padayon nga giugmad ni Dr. Eli Villaflor. So wa pa nahimo nga mayor sa lungsod sa Ilongos si Mayor Titing Villaflor. Nag-alagad una siya isip hipi sa kapulisan sa lungsod sa Ilongos. Samtang nagsilbi siya nga mayor sa lungsod sa Ilongos sud sa siyam ka tuig gikan sa 1930 ngadto na sa tuig 1939. Sud sa siyam ka tuig nga pagtimon ni Mayor Inocentes Titing Villaflor sa lokal nga pangamahanan sa lungsod sa Ilongos, ubay-ubay nga mga kalsada ang gibuksan paingon sa nakadaiyang mga bukirang barangay sa lungsod. Ang usa nga ni marka gyud sa iyang administrasyon sa natad sa pagbukas og mga kalsada mao ang pag-abli og pagpalapad sa kalsada gikan sa lungsod sa Ilongos paingon sa barangay Bag-ong Lungsod kaniadto nga mao na ang Barangay Concepcion karon nga maoy nagapatukngod sa paglipang sa ekonomikanhong kalihukan sa naasoy nga barangay. Gawas sa mga kalsada ang pinaka nitatak gyud sa pangan ni Mayor Titing Villaflor sa iyang pagpangatungdanan sa lungsod sa Ilongos mao ang gitawag kaniadto og Little Panama Canal. Ang Little Panama Canal mao ang sapa nga gikan karon sa Jerstram ngadto nasubay sa kilid nga bahin sa Children's Park lahos na kini ngadto sa kadagatan sa Barangay Puntod. Sud sa iyang tutok ka mga termino isip amahan sa lungsod sa Ilongos na kumpleto ang proyekto nga Little Panama Canal, usa ka dako nga proyekto sa infrastruktura sa lungsod sa Ilongos nga way bisan usa ka dako nga gipagawas ang panundalan sa lokal nga pangamahanan niini. Sanglit ang mga ligoy sa pagbayad og buhis nga mga manindahay sa merkado publiko sa lungsod sa Ilongos ang iyang gisangunan sa pagbugwal sa lapok og yuta aron nga matigayon ang trabaho sa Little Panama Canal. Ang katayuan sa mga proyekto mao nga makadiretso na sa merkado publiko ang mga sakyanan sa kadagatan sa mga mananagat og diretso na nila nga matumod ang ilang mga kuha nga isda ug di na kini moagi pa sa kamot sa mga tao nga mag-apil-apil sa transaksyon sa negosyo sa isda. Sa tuig 1937, lain sab nga building sa karaang merkado publiko sa lungsod ang gipabarog ni Mayor Titing Villaflor. Samtang lain sab nga gitutukan ni Mayor Titing Villaflor atol sa makatuigan sa iyang pangtungdanan mao ang pag-promote sa paugnat sa kusog nga gikahinusan gyud pag-ayo sa mga Ilongosnon ug kana mao ang boxing. Sa mga tuig nga siya ang nagduma sa lungsod sa Ilongos, natigayon ang labing una nga promosyon sa boxing dinhi sa lungsod ug gani ang ikaduhang andana sa munisipyo sa lungsod kaniadto ang temporaryo nga nahimong boxing stadium atol sa maong mga katuigan. Samtang nito mausab ang mga Ilongosnon nga adunay mga tagagsaong abilidad sa pagigsinuklian og kinumo ibabaw sa ring. Agi pagtamod o pagtahod sa legasiya nga gibilin ni Mayor Inocentes Titing Villaflor sa lungsod sa Ilongos, ang kalye San Isidro sa Barangay Eastern Poblacion ang gihingan pahinungod kaniya og opisyal kini nga gihinganlan og Inocentes Villaflor Street. Barangay Himuaw, usa sa 51 ka mga barangay sa lungsod sa Ilongos. Ang Barangay Himuaw mao ang nalahi sa daghang mga barangay sa lungsod gumikan sa iyang talagsaon nga heograpiya nga daw usa kini ka isla sanglit gipalibutan kini sa daghang mga sapa ug way direktamente nga tadlasanan gikan og paingon sa lungsod sa Ilongos sud sa maong lugar. Ingon man ang mga hongihong sa mga kakaraanan labot sa naglimin nga mga tanghaga palibot sa maong dapit. Ang Barangay Himuaw sa wa pa mahidangat ang makatsila nga mga konkistadores usa kini ka yuta nga gipalibutan sa daghang mga sapa ug namungingi dinhi ang baga nga mga bakhaw, miyapi, baga nga kanipaan ug uban pang mga dagko ug gagmay nga mapunuan sa kahoy sa iyang mga katunggan. Sigon sa katigulangan nga ang Barangay Himuaw usa sa mga dapit sa lungsod sa Ilongos nga dunay daghang mga katingad-an nga mga panghitabo. Gani matud pa sa katigulangan nga daghan kaniadto ang mga wagtang sud sa dugay nga panahon. Apan di lang nila damhon, mubutho lang sa kalit ang mga tao nga nahanaw daw buwa. Matud pa nila nga dunay bahin sa maong baryo ang Tauan
o daghan sab ang mga tao nga nanginhas kaniadto sa mga katunggan ini ang gipangmino hinungdan sa paghimugso sa pangaan nga himuaw kon himuon og tiaw-tiaw. Sa panahon sa pagsakop sa mga katsila sa nasod, ang unang mga pamilya nga malinawon nga nimuyo sa maong dapit mao ang mga banay nga Makuto og Flores. Sa paglabay sa mga katuigan, hinay-hinay na nga nanguhong sa lapyahan ini ang mga panimay nga sagad ginama sa mga kawayan ug nipa. Sa pagbarog sa maong lugar nga usa na kini ka barangay sa lungsod sa Ilongos, ang labing una nga gitahod sa mga himuawnon nga Tilngente del Barrio mao si Lamberto Ismedina. Sigon pa sa napatik sa kasaysayan sa barangay nga dinhi sa barangay Himuaw ang usa sa daghan nga mga lugar nga gitaguan sa tibuok Banay ni kanhi presidente Carlos P. Garcia atol sa iyang pagtago-tago gikan sa mga Hapon dinhi sa lungsod sa Ilongos sa ikaduhang gubat sa kalibutan. Giingon nga dakong tabang ang grabe kabaga nga katunggan sa Himuaw nga nakaluwas sa kinabuhi sa kanhi presidente sa nasod. Sa sama sab nga mga panahon sa katunggan sab sa barangay Himuaw nakalingkawas gikan sa tino nga kalautan ang giilang nga grand old man sa lungsod sa Ilongos nga si kanhi Mayor Emiliano Melgaso ug si kanhi Congressman Veloso. Og sa baga nga katunggan sab gihapon sa barangay Himuaw giingon nga unang nitago ang grupo ni kanhi Mayor Melquiades Flores atol sa pag-ulbo sa ikaduhang gubat sa kalibutan sa ilang pagsukol sa mga banyagang mga Hapones. Sa pagtapos na sa World War II nitong 1945, o diin subli na nga nibalik ang kalinaw sa katilingbang Hilongosnon, nibuhi na usab sa iyang pangtungdanan isip Teniente del Barrio si Lamberto Ismedina. O aron nga mapasayon ang pagngantungari sa mga himuawnon sa lungsod sa Ilongos, gipahimutang ang usa ka tulay sa labing dako nga sapa nga maoy nakapahimuwag niini gikan sa yuta sa lungsod sa Ilongos. Sa pagkaron, padayon nga nidagsang ang nagkadaiyang mga pamilya nga nag-interes sa pagpuyo sa barangay Himuaw, gumikan sa kabunda sa panginabuhian sa dapit tungod sa dakong katunggan o ang abunda nga hiyas sa kadagatan nini. Ang barangay Himuaw karon usa sa mga progresibo nga barangay sa lungsod sa Ilongos ug diin hasta makapilasab makulit ang mga himuawnon sa ilang pangan sa nagkadaiyang mga paugnat sa kusog sa lungsod, labi na sa natad sa basketball. Og diin giisip nga usa sa mga powerhouse sa maong duwa dinhi sa lungsod sa Ilongos, kuyog sa barangay Puntod, barangay Tabay ug sa mga urban barangay sa lungsod sa Ilongos. Giingon nga niadtong dekada 80, giingon sa mga nagsunod sa mga paugnat sa kusog sa lungsod nga matag salga sa barangay Himuaw, labi na kung ilang ikaengkwentro ang barangay Puntod o baka ang barangay Tabay, magpunsisok ang hapit tanang mga residente sa barangay Himuaw. Ingon man ang mga residente usab sa Atabay ug sa Puntod aron lamang nga mosaksi sa ilang duwa kuyog sa ilang makabungog nga pag-abiba sa mga magduduwa sa ilang barangay. Matod pa sa katigulangan nga diha gyud higayon gani kaniadto nga adunay mga panimay sa naasoy nga mga barangay ang gipangkawatan og mga hagdan sanglit way nahibilin nga tawo nga nagtikaw-tikaw sa ilang tagsa-tagsa ka mga lugar gumikan sa kinabag-an sa mga lumlupyo ang atuas basketbolan aron sa pagtan-aw sa duwa. Sa kasamtangan, ang barangay Himuaw usa sa mga malinaw ug progresibo nga barangay sa lungsod sa Ilongos nga gipanguluhan sa ilang batan-on nga amahan sa barangay nga si Kapitan Christopher Modeste. Barangay Liberty ang usa sa labing dako nga barangay sa lungsod sa Ilongos kun hisgutan ang kinatibuk-an niya nga teritoryo. Sanglit gikan sa utlanan niini sa barangay Eastern Poblacion, mudagan pa og kapin sa 4 ka kilometro sa dili pa mosangko sa iyang utlanan dito sa barangay Concepcion. Apan sa karaan nga mga panahon, ang barangay Liberty giingon nga tipik og kabahin sa lapad sab kaayo nga teritoryo kaniadto sa barangay Proteksyon, ingon man sa barangay Tihiro. Human sa ikaduha nga gubat sa kalibutan atol sa panahon sa pagduma ni kanhi Mayor Emiliano Melgaso sa panggamahanan sa lungsod sa Ilongos, mausab ang pagbuwag niini gikan sa barangay Proteksyon ug sa barangay Tihiro
ug sa maong mga katuigan mausap ang pagkalingkawas sa nasod gikan sa mapanamastamason nga makamot sa mga banyagang Hapon. Gihinganlan kining maong barangay ug Barangay Liberty ni Mano Emil niadtong Enero 20, 1950. Matod pa, nahimong gawas no na kini gikan sa duha ka mga dagkong barangay ug gawas no na usab kini gikan sa kontrol sa mga banyagang Hapon. Hinungdan sa paghimugso sa pangalan nga Liberty kun kagawasan. Ang Barangay Liberty gibahin sa pipila ka mga sityo o purok. Kana mao ang purok kay Mito nga kaniadto mao ang purok Kugun, purok Mangga nga kaniadto purok Kubkub, purok Nangka nga kaniadto ang purok Kabutungan ug ang Tamban o karon purok Palay. Giingon sa katiguangan nga ang tulo ka mga sityo dinhi nga mao ang sityo Kubkob, sityo Kugon ug ang sityo Kabutungan ang balwarte sa hilongosnong bayani nga si Kapitan Francisco Kikoy Flordelis. Suma pa nila nga dinhi magbalhin-balhin og tago si Kapitan Kikoy sa gayon nga mutugbong kini dinhi sa patag gikan siyang kampo dito sa Barangay Pulta o sa Barangay Santa Margarita na karon. Agrikultura ang gisaligan sa kinabag-an sa mga lumulupyo sa Barangay Liberty. Niasab dinhi sa Barangay Liberty ang usa sa dakong bahin sa diki nga mao'y nagsilbing proteksyon sa lungsod sa Ilongos gikan sa pagsuyla sa tubig sa salog sa gayon nga adunay katalagman o hadlaon ang lungsod sa baha panahon sa tinguan. Ang Barangay Liberty sa pagkakaroon gipadagan sa labing biderano nga leader sa barangay nga mao si Kapitan Roberto Capberto Fulacci. Mabuhi ang mga hilumosnon. Hilumosnong mithi. Paghanduraw sa atong kagahapon. This is the Pioneer Information Hub in town, 93.5 Marian FM. Soaring high in delivering your daily dose of information, music, and entertainment. This is 93.5 Marian FM. Soaring higher into the airwaves. Broadcasting from the heart of your awesome and amazing town of Hilangas, soaring higher, 93.5 Marian FM. Broadcasting live from the heart of Hilangas, this is 93.5 Marian FM. Hilongos Aggregates. Magtukod ka wagbay, tamakanan ba yung yuta kay na lupa? Ay nagabala ka parts, punta ka dayon ang Hilongos Aggregates. Paspas sila nga mutumod sa inyong mga painahanglanon sa construction. Ano na sila ay wash sand, screen sand, 3-4, 3-8, G1, ready mix, boulders, ug uban pa. Hilongos Aggregates. Makontak sila sa numero nga 0915-5952-608 o di ba kaha sa 0949-5722-708. Hilongos Aggregates sa panginahanglanon sa construction. Ang Hilongos Aggregates, ano na sab sila'y ready mix concrete. Hilongos Aggregates. Limpyo ang karni sa baka, kabaw, manok, baboy, processed foods, mga sangkap sa imong paboritong putahe, grocery, umiara ang gikinahanglan sa imong family. Renren and Josel, Meat Shop and Grocery. Meat perfection every time. Ang Renren and Josel Meat Shop and Grocery, ano na tutok ka mga sangang tindahan nga sayon kayong turon, anaa sa karnihan sa merkado publiko. Nausab sila sa Civil Aquino Street sa eskina sa Kagi Kanunay, o ingon man sa Army Fulacci Street sa eskina sa Kabidal. Samtang kompleto sab sa tanang mga panginahanglanon sa kusina. Ang ilang tindahan sa Dan Juan Luna sa lungsod sa Bato. Ang Renren and Josel Meat Shop and Grocery gipadagan ubos sa landong sa RJTN Corporation. Alang sa healthy o happy nga family, adto mata sa Renren and Josel Meat Shop and Grocery. Meat perfection every time. Konsay ka sa kabuntagon mangita tagpainit sa Lola Luz mamalit Lambian barato Pusok kong init Daling na ato na ta Lola Luz
Garantisado gyud nga lamian. Lola Luz, sigurado yung sustansyado. Lola Luz, among gidalit ang inyong paborito. Lola Luz, absolutely delicious. Kung ang init nga pan ang atong gikinahanglan, sa Lola Luz mamalit. Monay pandesal, Frances Elorde o cheese bread, daling na ato na ta. Lola Luz, garantisado gyud nga lamian. Lola Luz, sigurado yung sustansyado. Lola Luz, among gidalit ang inyong paborito. Lola Luz, absolutely delicious. Absolutely delicious. Absolutely delicious. Hillary Department Store, abunda sa bisan unsa nga mga matang sa panginahanglanon sa panimay, lapad nga kapilian sa grocery, di kalidad nga mga appliances, mga sinina ni kuya o ni baby na asam, ug uban pang mga gikinahanglan sa panimay, sa eskwela, sa trabaho, o sa inyong pagpagwapa o pagpagwapo. Ang Hillary Department Store nagtanyag sab sa wholesale o retail nga presyo alang sa ilang mga produkto. Alang sa inyong mga pangutana o mga pagsusi, kontak ka lamang palihog ang Hillary Department Store. Tinagay sa cellphone number nga 0917-157-4032 o sa landline number nga 567-8015. Muatiman sa inyong mga panginahanglanon ang mga buutan o maabi-abihon nila nga mga staff. Busa, unsa pa imong ipaabot? Adto na ta sa Hillary Department Store nga anaa nahimutang sa CV Aquino Street, sakop sa Barangay Sentral sa lungsod sa Hilongos. Hillary Department Store. Nangita kag hamong gaway nga mga uniforme sa bisan unsa nga sports, top of the line nga mga materyales. Disenyo nga ipahaom sa unsa inyong gusto. Adto lang ang tinubdan sa dekalidad nga sports and activity apparel. A&A Sportswear. A&A Sportswear. Nagtanyag sila sa customized nga mga uniforme sa basketball, volleyball, polo shirts, PE uniforms, events o activity shirts, o dibagha, organizations and club shirts. Depende sa unsa imong gusto nga estilo. Aw naa kayo. A&A Sportswear. A&A Sportswear. Ato lang ang ilang buhatan sa Barangay San Juan. Liko lang sa tuo, unahan gamay gikan sa kapilya sa Barangay San Juan. A&A Sportswear. Alang sa inyong mga pangutana, tawaga ang numero nga 0992-610-089. O gusto kag mga sample sa ilang mga gama, i-follow lang ang Facebook page nga A&A Sportswear. Napamatud-an na nga di kalidad nga mga sports and activity apparel. A&A Sportswear. A&A Sportswear. A&A Sportswear. Nagginahanglan ka ba og abono sa yuta? Mga pesticide, binhi sa inyong mga pananom? Ayaw nagpangita og lain pa kay aniya na ang inyong sayon kayong kadangpan ang Planters Marketing. Planters Marketing. Bisitahan lang palihog ang ilang tindahan nga anaa nahimutang sa Dan RV Villaflores sa lungsod sa Ilongos. Alang sa inyong kasayon o kasayuran, ingon man mga pangutana, ayaw kaikog sa pagkontak sa numero nga 0935-923-9310. Ang Planters Marketing giduma sa Batan-ong magpapatigayon nga si Bongbong Ong. Planters Marketing. Ang Maras Pharmacy. Aniya na ang parmasya nga kadangpan sa mga nabagno sa kawadon nga mga kaigsuonan. Kinsa nangita in taon og alibyo sa gihambin nila nga mga balatian. Ang Maras Pharmacy. Ana nahimutang sa New Public Market sa lungsod sa Ilongos, likod na bahin sa terminal dool sa Gaisano. Ang Maras Pharmacy. Hitsa sa mga tambal sa nakadaiyang mga sakit, lakip na mga maintenance na medisina sa mga senior citizen. Sa presyo nga kaya, gaan ug pangmasa ra kayo. Ang Maras Pharmacy. May mo makontak ang ilang maabi-abihon nga mga staff sa numero nga 0977-244-9887. Sa tambal ug maintenance nga panginahanglan, ang Maras Pharmacy. Imong madang Game Day Threads. Your ultimate game day gear. Designed for the win. From the stands to the field, we've got you covered with custom apparel that combines comfort, style, and fashion. Look and feel like a champion with
Game Day Threads. You may visit our hub located at Door 2, second floor, RBVO Building, RV Fulachi Street, Central Poblacion, Hilongos, Leyte. Or you can contact them at 0975-346-6112 or through their email address, it's gameday88@gmail.com. Get your Game Day Threads jersey today and shine like a champ. Game Day Threads, Hilongos. Na problema ka sa mahal nga bayroon sa kuryente? Ni ay alternatibo sa imong problema pirmi, solar power sa Sunmax Solar. Sunmax Solar, ang kompanya nga adunay respetado nga reputasyon sa dekalidad nga serbisyo dito sa Dakbayan sa Sugbo. Sunmax Solar Engineering and Services. Nagtanyag sa mga modernong teknolohiya sa solar power sama sa energy audit, solar design, installation of home and business inspection. Sunmax Solar Engineering and Services. Alang sa inyong mga pangutana, bahin sa bagong teknolohiya sa solar power, padangati og mensahe o tawagi ang numero nga 0967-140-5522. Makita sab sa ilang Facebook page nga Sunmax Solar Engineering and Services ang ilang mga nagkadaiyang mga proyekto sa mga higanti nga mga kompanya sa Dakbayan Sugbo. Ana sila nagbase sa Dan RB Fulache, doon sa ilan sa Salog Bridge sa Sir Dan's Residence. Andam og tagana ang managing partner sa Sunmax Solar nga si Stephen Kausapin sa pagpasabot kaninyo labot sa kadako sa inyong masave sa inyong budget sa inyong bayronon sa kuryente matagbuan gumikan sa solar power. Unsa may imong gipaabot, kontak na ang Sunmax Solar. Nagkinahanglan ka og hardware and construction materials? Ayaw nag-apikihang imong kaugalingon igsuon kay naara na sa RM Espaldon Enterprises. Ana sila kuko lumber, good lumber, construction materials, sand and gravel, concrete hollow block, electrical supplies, plumbing supplies, fishing supplies ug uban pa. RM Espaldon Enterprises. Naa sila tindahan sa daan RV Villa Flores sa lungsod sa Hilongos. Kontak ka lang ang numero nga 0932-592-8323. Naasab sila sa lungsod sa Matalom sa Barangay Caridad Sur. Kontak ka lang ang numero nga 0917-302-5550 ug ingon man dito sa Barangay Bambahaw sa Dakbayan sa Maasin. Tawagi dayon ang numero nga 0942-791-3303. Samtang perfect kayo alang sa family outing ug relaxing. Ang Jokrans Floating Cottage. Nga na nahimutang sa Barangay Caridad Sur sa lungsod sa Matalom. Para sa reservation, tawagi ang numero nga 0942-368-0401 o baka padangati silang mensahe sa ilang Facebook page nga Jokrans Floating Cottage. RM Espaldon Enterprises and Jokrams Floating Cottage. This is the Information Hub, soaring higher in the airwaves. This is 93.5 Marian FM. Z's Cake ni Winsilin Fortaleza Lura. Mahimong mo-order sa inyong mga paborito nga mga kakanin nga haom sa inyong budget. Cupcake, chocolate moist cake, chiffon, cassava cake, brownies, maha blanca, lumpia, empanada, potokotsinta, biko, palitaw, ug uban pa. Z's Cake ni Winsilin Fortaleza Lura. Kontak na yon ang Z's Cake sa numero nga 0915-343-7366. Z's Cake, ana nagbase sa Barangay Liberty sa lungsod sa Hilongos. Pangitaa lang si Winsilin Fortaleza Lura. Alang sa inyong mga panginahanglanon sa inyong mga aircon, limpyo o ayo o di bagha magpa-installer kag bag-o? Bisan unsa nga unit, why limit? Why problema? SAI Air Conditioning and Ventilation Services. Ana nahimutang sa highway sa lungsod sa Hilongos, tapad sa simbahan sa Mormons. Kontak ka lang ang General Manager nga si Shebert Paran. Pinaagi sa Messenger o di bakha sa numero nga 0916-8586-228. At ang isa pang ilang mga promo sale, labi na karong panahon sa summer, labi na sa mga produkto sa Daikin Allen. SAI Air Conditioning and Ventilation Services. Mimumais Eatery and Catering Services. Nagtanyag sa lamian nga mga sudan sa adlaw nga tanan. Manok Bisaya, linat ang baboy, linat ang baka, tinuwa nga isda, syae, lechon kawali, ug ang nagkurug-kurug pa gyud nga humba. Ano na pa gyud linat ang kabaw matag adlaw Biyernes. Mimumais Eatery and Catering Services. Anan himutang sa RV Fulachi Street, dool sa eskina sa Camano Vidal. Ug naasab sila isang nga tindahan sa Barangay Kalanggaman sa lungsod sa Bato. Mudawat sab sila og mga short orders sama sa pansit canton, bami, pansit gisado, lumi ug uban pa. Mimumais Eatery and Catering Services.
Alang sa mga order, kontak ka lang ang numero nga 0929-713-8582. May Mumay Eatery and Catering Services. Lamian nga sudan kay anak gunang unsuan. Ang Uybini Store nga nanimutang sa tapat sa Rose Pharmacy nagbaligya sa lakadaiyang klase sa mga native products sama sa banig, duyan, bakat, nigo, banig, lechon tray, mga taging-tingisista ug uban pa nga magginama sa uway, buli ug rumblon. Samtang naasab sila mga nakadaiyang household wares sama sa kun, batirol, kaldero, kawa, sugang ug daghan pa. Unya naa pa gyud mga kutson sa higdaanan, unlan nga mga Eurotex perting dugaya madunot na lang ang naghigda. Ang higdaanan naa pa ni apa gyud mga party accessories sama sa balon, disposable cups nga dunay mga disenyo ug uban pang mga dayan-dayan sa mga party na kayo sa Uybini Store. Andam pa gyud silang mohimo og customize nga magkinahanglanon ninyo nga mga giveaways sa birthday, bunyag ug kasal. Asa ka man ang kung ana og ni apa gyud school supplies, photocopy ug rush ID. Naa unsa ba gyud imong gipangita? Ato ana sa Uybini Store na atapad sa Rose Pharmacy sa lungsod sa Ilongos. This is the Pioneer Information Hub in town, 93.5 Marian FM. Soaring high in delivering your daily dose of information, music, and entertainment. This is 93.5 Marian FM. Soaring higher into the airwaves. Broadcasting from the heart of your awesome and amazing town of Hilangas, soaring higher, 93.5 Marian FM. Broadcasting live from the heart of Hilangas, this is 93.5 Marian FM. Ang tukma nga takna sa 93.5 Marion FM, alas 10:28. Hilongos atong lungsod. Tulumanon nga nahimugso sa bugtong tuyo ug tumong nga idiga ang kamatuuran ngadto sa katawhan. Hilongos atong lungsod. Way lipod-lipod nga mutandog sa mga hiskutanan nga may kalambingitan ang kinabag-an. Hilongos atong lungsod. Muhiklad sa mga labing labas nga kasayuran, impormasyon ug update sa mahaltang lungsod. Hilongos atong lungsod. Duyugi ang inyong amigo sa kahanginan, Najib Montera Cubio. Okay, kailan kumusta? Madong good morning na po, Hilongos! Welcome! Sa lain na sa dito pa panag-uban sa Tulumanon. Ang inyong Tulumanon, Hilongos sa Tulungsod, mga iksod! Hilongos atong lungsod. Ang iyong mga pakul. Sangan sa tibukan niya puwersa sa 93.5 Marion FM. Sangan sa pinanggaon, manggihuna-huna ang pangabaga sa Mansalungsod sa Ilongos. Vice Mayor Albert Bintong Villahermosa. Sangan sa tatong buutan nga mahan sa lungsod sa Ilongos. Mayor Manuel Linlin Villahermosa. Sa gihapon, ini yung bus kalagan sa kanginan. Agin sa amigo nga way paglubat. Agin sa amigo nga bungoton. Najib Montera Cubio, makidoyo ko'y pinanggahang kung takarong untok. Alas 11 ang takna ni ining kabuntagon. Pusan, inubanan sa tungilan. Kabuntagon kay suunan ko iluosto. Nining adlaw mga higala nga birnis. Kalusang adlaw si Mana sa ting trabaho. Adlaw birnis igsuon ko. Pizza. Uy, Luibi na. Uy, sa buwan kay suunan sa Enero ko'y 2026. Ay Hilongos, padayon sa iyong paglupan. Suray Hilongos. Kumusta
kumusta itong mga suki nga mga tigpaminaw? Mga ginako nga nagamuliha ka sa kapiskay, kadasig mo man kamaya. Nag-uban mga igala sa tulumanon, ang inyong tulumanon. Hilungo sa tulungsod mga igsoon. Hilungo sa atong lungsod. Suray hilungos, suray hilungos, suray hilungos. Hilungos atong lungsod. Kumusta man mo karong buntaga? Sa loang nga higala nga nadugay ta sa pagsugod karon, no? Apirmintang nadugay pud pirmi. Kaya may maggrabe pagkadugay. Gawas nga nalita, nalangay mamugugugo. Nalangay ko wala nalita. Bitaw, kuan lagi istorya pa ko sa atong Big Boss. Oh, hinabi ko sa atong Big Boss. Ang di ka maki-istorya. Maputbol ko. Kanahan mo. Unsa nagatong Big Boss. Oh. Mo ka football na hono sa di ta magdongo. Oh. Ay taon-taon na nga wa magka kuan hinabi no katabusan na mo kita pizza 20 pas Disyembre. Mo hapit mo sa kabuan. Oh. Kiring. Ang mo magpaingon-ingon dito ko nga di ko magdogay ka nagdali ra ba ko? Mayon dito. Moy ingon ta nga. Unda nga sa lamang na. Kanakong aray. Aray ah. Kanakong aray. Natural. Oh. Lala, so monay hinong na dili sa ingon nga naglinigoy ta. Okay, gagahapon ra mga adlaw sa mga ligoy, hoybis man adlaw sa mga ligoy. Dili sa ingon nga naglinigoy ta. Oh. Kuan. Lalo tayo labing importante kay ang ato bang kuan Big Boss may atong kaistorya. Oh, lisod man kaadto og mahinungdan hinoon nga ma-tsogi ta. Kuan ra ko digo ko mga bukat kay gutanan mga kumusta unsay mga bag-o, unsay mga update ba? Update. O ana. So mao na mga atong gipanghimo karong butaga unya. Gawas niya na. Oh, samtang nag-istorya mi dapoy sinugba nga kanabitang malasado nga atay. Aray! Oh. Malasado nga atay og sinugba nga presko nga pagka-ihaw sa baboy. Aray! Oh. Dito sa Man and the Owl, ha? Ay, salamat kayo ni Kapitan Choy, Kapitan Roel Vilmar. Sa barangay Manaol, Man and the Owl na ha. Manaol. Dispiras man ron dito man nagkita. Dito man ko gipaadto. So wa ko nakitang daotan. Masa ka na kadaotan ana, ha? Kanang sugbaan ka og presyo ka nga atay nga mao pay pag-ihaw sa baboy, malasado ang pagkasugba, daotan day na. Aray! Ha? Nautan din ako nakita ng Ikaw, Ma'am Vivian Labides. Ikaw na nautan niya na nga, huwag mo na nautan. Huwag mo na kasaway po. Salamat ka to ni Choy Kapitan Roel Vilmar. Ingon naman Choy Kap nga. Choy, unjang panyod to Choy, balik unja Choy. Balik unja Choy panyod to. Pabalikon ko ko panyod to. Kibispiras lagi sa Manaol. Pero simple ra kadto ang tubag. Ingon ko nga, maganing balikon ng sinumbagay kana pakangkaon. Aray! Balikon maganda ng sinumbagay. Kana pakangkaon dito balik.
Ikaw nga nagutaong di man. Yung tala mo to, mukhaon ba ni kagkabaw, Choy? Naman yung kagkabaw nga, Choy, Kapitan Ruel Bilbar. Mukhaon ba ni kagkabaw, Choy? Ingko kabaw? Mukhaon nga tagkumo. Aray! Mukhaon nga tagkumo, kabaw pa ka, ha? Kasi mo ingat mo nga pagkaburaho pa ng matao. Ulit ng tao, ulit. Dili, oy. Ang tao lagi na yung mukhaon, nakasa. Aray! Di ba, Boss Nonon? Ang tao nga mukhaon, nakasa. Hindi ka. Ano ba itong ato ba ng aplikihon? Oh. Yan, wak na ko nung kamutan na hinoon sa atong pangabaga sa amahan sa lungsod ni Vice Mayor Albert Bintong Vilhermosa labot sa tubig. Wak na ho na mapangutan na. O kay kana ang daghang may panghisgutan pagod nga mga bisan unsa na lamang ba, no? Lawa mas ang pangisip ang pangutan sa tubig. Unsa na pud lamang, no? Basig mabalik ko sa panyod to dito, mabalik ko. Aray! Paano nang magkukabildo ta ba? No, kukabildo kanang binaylo ay ba sa una-una. Oh, mga pangutan na butag mga update. Mao ni ang kuan ba ang kanana ang naka bintaha gamay og imo bitaw maistorya mga gala ang mga tinubdan gyud sa kini ang polisiya, mga policy makers gyud ba? No, ang mga decision maker sa ato mga galang lungsod. Oh, kay mo na klaro og tataw nga impormasyon. Dili ba chismis? Oh. Di ba chismis? Kaya nga naman, they are authority. Otoridad man sila. Oh. Policy maker gud sila. Oh. Asam ta mangita day og update nga reswa tigbantay sa gate. Oy. Mao. Oh. One of these days, ato lang tingaling itunong sa Pizza 21, no? Timing. Oh. Ay, official man ang adlaw sa atong Big Boss. Tingaling itunong sa Pizza 21 kay matod din sa kanina, gimingaw na ko nila sa mga tigpaminaw sa Marion FM. Oh. Kamo, gimingaw mo sa atong Big Boss. Gimingaw po tingali mo, oy. Sige lamang, Vice Mayor Bintong kay ato ng tagaan o pagtagad. Anytime man ta ready nga mo ako mulit o bisita diri sa Sibianan, no? Limpyo naman ni pirmi, di naman ta murag budiga. Ako na nang gisugdan og kuan ba? Ako na nang gisugdan atong tuig og paglimpyo. Oh, nagpalihi tag limpyo. Kay ikog nakatutaog na mo dool ba, na mo suod ba diri man. Nagkagidlay lang ta diri murag budiga. Oh, na mga sakos bugas. Mga kahon, ay sa unsa na lamang. Oh. Magkakaroon, anytime ta pwede ta mo accommodate mga galang bisita diri sa Sibianan. Oh. Onya atong tagaan pagtagad kay atong kini ang alam mo itong mga hisgutanan, no? Alang sa atong bisita, atong Big Boss, may ato lagi tayo mingon, ini ka, Pizza 21, kanang espesyal manang adlaw ni dyan. Ato nang tayo mingon, no? Karong anang mga adlaw, Pero, one of these days, sige lang. Ato lang mga gala nga, kauban o inyong mabati, pagbalik, ang tingog sa inyong ikamingawan, ang tingog sa atong pinakadako katod nga Big Boss. Nala, alas 10:41 na. O ato naman napalusot din atong mga small business. Atong mga ginagmay mga small business. Salamat ko sa atong mga atong way paglubad, no? Way paglubad na to mga igala nga mga sponsor sukad pa kaniadto. Salamat kaayo ninyo, no? Taliwa nining ba? Apiki na to mga higala nga dagan sa ekonomiya. Oh, naagyapon sila nga nagpaluyo sa atong pagsibya
since day one. Since day one. Salamat kayo. No, nahiuban nga kanabang come and go ba? Come and go. Salamat kayo no sa inyong pagsuporta. Ang nalabaw sa tanan ang kinig yung mainstay nato mga igala, regular nato nga mga nang suporta gyud, wa gyud paglubad. Sukad pa sa pagsugod. Ako motunol sa mga pasalamat din ninyo. Kaya ugwa din sila mga higala pastilan. O ugwa ding mga regular to mga sponsor. Naglabay-labay na mas mamay diri gahapon. Oh. Kay ting potol naman lagi karos kurente. Natingob naman eh. Kay gikan mga higala sa pagbagjo, wa man mamotol ag liko, wa pon maningil ag liko. So natingob gikan sa pagbagjo Nobyembre, Disyembre. Natingob. So, ugwa ning atong mga tigpaluyo, ambot magdungog pabaghatak karon. Mo tunol gyud sa akong kinasing-kasing gyud kang pasalamat no sa atong mga sponsor nga labi na kini atong mga amigo nga og imong sampiton ba kausar mang sampit ba no kanang usar mo ka mensahe hangyo ka nga pwede ba ato ikuan di man ta mamugos kay mamugos ta tulis naman na dapat ta manghigala hinagiban o tulis na kadto tulis na kadto Muanggo aman ta daog moingon nga di sa lamang boss aw why problema no why problema kay di lagi ta di man ta makapugos pod god no kay uga day raganahan mo suporta itong tulumanon saom na to na maghuot pa sa ingnon ta nga di ka boss kay magkailami maghuot pa sa ingnon ta ug moingon nga dili oh ako ba sa ahong bahin kana ang mas ganahan ko kanang sultian bitaw tos tinuod kaysa kanang kuan istorya ba nga ako magkuan rason ba mas nga di sa lamang boss kay mao na oh oy nga ka di sa kana wa ka tunay problema basta ba yung di ang naman laging atong tionan og kutsilyo lisod makaado na no ako wa kadto problema og sultian naman ko kung sa akong diferensya. No, kana may imong Nazib, kuan ka otro haragamay imong kuan mo ni muna. Ako wa kadto problema. No kaysa libak-libakon ta. Oh. Dali mo ko masuko, no? Gawas og imo na kadto kong apikihon pag-adto. Oh. Kay mudawat mata mga higala og kritisismo. Mudawat mata og kay room for improvement tapos nato no naho diri nga inyong gipaminaw wa na di mo kaudson maghinay mo pangawa maghinay mo pangawa para ba sa atong kanang taras ba no mo na atong andam ta mo dawat ugat pero kung mayon ta mga gala og prinsipyo og baruganan og mayon ta politikanhon nga kuan aw di na kadto di maotro ang una-una oh di na ba ko sa inyo so mo kay lami na sib kay di ba kay mo dapig sa among idol aw pasaylo ako dihan dapita magbuwag-buwag ta oh magbuwag-buwag ta kay og naamoy gi patronize nga mga idol sa politika, aw dihan dapita magbuwag-buwag ta. Okay. Ako wa man ta mga higalay gi kuanan. Wa man ko mga idol ining duha ka mga leader nga nagkabangi karon. Ha? In fact, wa ko mutar ana nila. Oh. And as much as possible, I try to maintain balance. No, maya mo bias man ka. Natural komentaryo man ibayos ka dun eh. Ano na kita ni ginapigan? Ano na may side mga gisayran? Pero ang ahoy kakuan lamang is ni side ta mga igala sa kinabag-an tingali. Wa ko mo dapig og usa ka tawo lamang o sa ka politiko lamang nga persi ahong idol.
But we are siding mga higala sa atong mga sa mga gagmay. Batikod man tingali mo ana ang ato mga higala hatagan og importansya ang mga kuan ba less fortunate itong mga igsuunan. Oh. Beto na hinungdan nga usara ko to nga presidente sentral. We must think about those who are less fortunate. Nakita, mayroon nga nakalisod ta. Pero naman bangkoy, mas daghan pang mga tao nga mas nakalisod pa kinato. Ha? Unsa dili na to mga higala sila tataron. Di na to sila mapugos. Labi na og maghisgot tao katilingbanon nga kalihukan. Nga ato silang pugos nga mauni mauna. Dili, uy. Ha? Kay hinoon ato sila magilang sabton ug ato ipahaom ang mga kalihukan alang sa mga gagmay. Oh. Hinaot mo na mga higala atong nasa hunahuna ba, mindset ba? Nga will always consider those who are less fortunate, no? Tingali ganahan ta mga nindot nga mga pasundayag apan ato pong tan-awon ang kapasidad hato makaubas katilingban og gawas nga makauyon sila makaya ba kana dahil mensahe Ma'am Bibian Labidis Najib wa man ko ikasaway sa imong programa okay na okay tungod sa Amigos Coffee ha. Sa mga nakauyon, wa tayo problema kay wa mo nakauyon man mo. Sa mga naay kuan, wa gusto ko problema indo ko isuryaan, no? Kaysa libak-libak kunta ba? Bitaw. In fact, sa among pag-istorya sa atong big boss, si Vice Mayor Albert Binto Villahermosa, Mama hinungdan ining Marion FM kanang agahon ka kuanan sa atong amo is that mudirikta magsulti ha mudirikta magsulti dili ang pasumbingay dili mga higala mag kananaang padungong-dungong kundi mudirikta sulti nga adaw ina na undangan na kapila nagkukuha ang kasabi sa kaspasauna kay natural di ang pulis sa mga saba mga galagwa kaysa ako makasasa ako sunod ko. Pero ang nagkakuan kay dili bitaw dili ka padungog-dungugan ra human di nakatagdon. Namay ngunana nga dili mo sulti sa imong sipyat kan himo unya man di nakatagdon mura na ka di tao. Di ba? Kay in that way nga mo direkta kay sulti kung sa imo kuan makahibaw kag haing kadapitan nakaposisyon. Haing kadapitan nagbarog. No? Clear ba ang imo mga higalang path? Ug unsa asa dapita ang imong ruta? Dili kay magpangapkap ka sa ngit-ngit nga wa ka kahibaw kinsang tiil imong matamakan. Doon na ba'y direktiba? Oo, doon na ba'y direktiba nga kining imong kuan undangan ning iyon ini. O di man gani hinay-hinay den dapita. Inana ba? Klaro ka dud ba? Klaro nga parameter. Mao na ahong kaganahan. Ha? Mga mo da, tila ka dud na si. Dili, insulti lamang ko. Hey, in that way, mas less ang atong mahimo nga sayop. Di ba? O masayop man tingalita, natural man yung tao masayop man, pero og doon na kay klaro mga higalang direktiba, doon na kay klarong ruta ang agian, hayag mga higalang imong agianan, mas lesser ang imong kagayunan nga masayop ka. Dili ta mabitan ang ingon nga nakasabog asin. Kaklaro anang sudlanan ng asin sa mga sabo pagkatugas ato ba nagtinuntok kuwang kas dukol.
Kabantay bitaw mo na usahay ka na uban to uban nga mga tao ba nga matinga na lamang ka nga di na matagad nimo. Lain ang tinagdan. Laman kayo ka nga uy mura mag nasuko man sa naho tingali. Oh, kay sa kalit lang nautro man isang pagtagad. Wa kay ba unsa mga kili imong nahimusa? Oh. Unsa man sa lain na kang tao makadungog og mga istorya nga mauni na. Uy lisod mo na. Ha? Kaya ko og sultian na mo ko mahila di man ko mutukol. Oh, humana mo ko lang sukul-sukul. Oh. Og sultian ko sa tuba na naho diferensya. Naho og diferensya. Oh. Mabito na yaw na panaminan ba pagka 2020? Oh, limat kag murag habit na tibo kalibutan ahong kontra. Oh, habit na tibo kalibutan ahong na kontra. Oh, wa na koy. Ang mga amigo mo islag na. Tibo. Oh, makikita ang mga amigo sa una naho, purbida, mura nakita mga igalag ungo. Madlok na. Madlok na makita. Oh. Akaw mga kadugo, wa na pod. Akanang mo islagan, di na kita hapit ilhon. Oh, ako ba ito mga dugo? Wa na, di na ta mag-istoryahay, wa na ko ka-istorya. Oh, inyong ko sa kugalingon. Og sa kadaghan sa mga tao nga ahong na kuan, na inini ba ahong relasyon, wa tingali nila ang problema na tingali na ho, no? Aray! Na! Kay, siya naman po, sa kadaghan ka nila, ikaw lang katulamay correct, Pirmi. Ha? Ako nakaingaw ko pagka 2020, January na. January na. Pagbalik ito lang din siya, gikan ko sa Children's Legal Bureau Cebu. Kahukom ko nga, uli ko si Longos. Nakayon ko, naagat o tingalin na ho ang problema, kay tibo kalibutan na magulihang kontra. Kana magbutangan lo kana pag-angkon ba? Pag-angkon bitaw? Nga naani mo diferensya? Pirting lisura? Ha? Kay amot nga raw lisod kalawaton to mga nga sadop ta na nato og diferensya. Pero take a look at this ba sa imong reflection sa imong kinabuhi nga og sila na lamang tanan sa job, ikaw na lang may sakto. Murag ikaw tingali ag nasa sa job. Ha? Ay kining tao mga gila, di mga hutdan sa isang pangatarungan. Isang pangatarungan, di mahutdan. Bisan og isang mga rason, wa na'y katarungan. Dili mahutdan. Oh. Di mahutdan. Og naghigi kang nahuna nga ikaw sakto, ikaw kurik. Humuna makuha na. Ang resulta na no? Mahurot imong mga amigo, mawa imong mga kadugo. Tungod ka na, kung nauna ka, ikaw lang katula may sakto, ikaw lang katula may kurik. Oh. Muna nga, lisod man na hibuhaton, pero mas maado tingali ato na may kailang hinanadzag kalawat ng kagalingon. No? Nga, og nakadaghan, ingon lagi ang libro ni Robert Greene, kanabi taong 48 Laws of Power, nga, if you do not have enemies, try to make one. Try to make one, kuno. Matot mang boss nonon, oh. Dili na hadzag imong pass, boss, kung naay magparking diha sa imong Aray! Dili na. Dili hadzag. Mungiop. Napungil ra mag-stand na ang motor. Ngita og kahoy tugas ini bangil ang motor.
Kaya nga lagi ano balikan si Robert Greene nga if you do not have an enemy, try to make one. Pero sa akong pagsabot, sakto na. Pero one rapod. No? Dili kay one world imong kontra. One rapod. Aso po silang tanan imong kontraho. Wala po na mao. Wala po na mao. Oh. Balik ka sa pag-angkon. Oh, suma kinsa man mga higala din hebe. Kana bang sugarol? Nga moangkon ka nga na lulong ko sa sugal. Sugarol ko. Wow, uy. Ang tanan mo ingon ka nga, sobra-sobra ra man na sa akong kita. Ha, so budiha ka naman sobra. Nagkalisod ang mga nangta, sama sa budiha kay namoy mga sobra. Oh, kadang na kuan mga yala, lulong sa alkohol. Oh, nada pa yun nga. Oh, palahubugan ka to na oy. Wa oy. Mo ingon to na nga. Mo ina man ko ginagmay. Ginagmay. Samot na kadis-adis. Wa kasi mo ingon nga adik ko. Oy. Wa. Ha? Wa. Mo ingon nagtilaw-tilaw ko. Pero why mo ingon nga? Oh, adik ko. Wa. Wa. Mo na nga. O di ni mo na ang kolor, di ni mo ba imit head on kalawaton nga maunay diferensya dili maayo. Ano man, wa makakaado sa wa makakita o sa diferensya. Saon mga higala pagkaado sa diferensya o wa kita nga kana diferensya. Oh. O ang imong sagdanan di na mo andar. Di ka ka mo ingon, di ka mo andam nga mo dawat nga daotan ang imong makina. Magsige ka hinong tan-aw sa brake. Andam na ang imong sagdanan. Mudagan pa dahil na. Bisan og na flat ang imong ligid sa imong motor. Ang imong gikuri-kuri ang spark plug. Di ba? Kay di ka gusto nga mapalit og bagong ligid kay wow, mahal ang ligid. Ang spark plug ba imong kuanon? Imong kuri-kuri. Ano sa kaya problema kay flat man pero di mo ang kunon nga flat. Di ba? Alas 11 naman. Alas 11 apiki na butas panahon. Og mapuhon, karong hapon day paning kamutan mga igala nga makasaka ko diri sa kampanaryo. Ang atuon santo. Atuon santo. Saka ko kampanaryo, dili kay mo ambak ko. Ako mo ambak kampanaryo oy. Asin. Asin. Ano sa kampanaryo kay naigiingon si Sir Boy Ong naho nga napaguno ang agi sa pagsunog sa mga Amerikano ang anang kampanaryo. Ang pagsunog sa kampanaryo is different sa pagsunog mahilas libog simbahan. Lahi. Ang ugma na itong hisgutan ha, ugma na pohon. Ang atong hisgutan na ang kasaysayan mga igala sa kini ang simbahan o ang mga kutay maguni, sumpay maguni mga igala sa kinabuhi ni Kapitan Kikoy Flordelis. Oh, ang bag-o nga mga accounts ba nga atong nahipos gikan sa symposium natong December 29. Ugma na pohon atong hisgutan ha, ang mahitungod ining mga bag-o nga mga accounts nga atong nahipos sa kinabuhi ni Kapitan Kikoy Flores. Watay igong panahon no sa atong pamanag-uban sa tulumanon. Ugma po di na magpalit-lit. Para ba ni ugma? Sa magnangoy ugma. Uy, bispira sa magnangoy rin lamang susin. Sakto ka doon, lamzananan padong hindan. Good morning na agaw Jade Quene Cobio.
Kala, ugma na po tayo. Ugma tayo. Mata, iwas na ugma. Kultura, tagasaysayan, ugma po. Sangan sa kitibukan nga puwersa sa 93.5 Marion FM. Sangan sa tupinanggaon, manggihunanaw ng pangabaga sa man sa lungsod sa Ilongos. Vice Mayor Albert Bintong Villahermosa. Sangan sa satong buutan nga mahan sa lungsod sa Ilongos. Mayor Manuel Linlin Villahermosa. Ini yung boss galagad sa kanginan. Ang inyong amigo nga way paglubat. Ang inyong amigo nga bungoton Najib Montira Cubio. Manamilit mo ingon. Ang katarong ug ang kangayan, magpabiling idlas, kana kung dili pangitaon sa katawhan. Hilungos atong lungsod. Adto na Minoy! Kaya salamat sa inyong pagtubay. Adto na sila. Paadong good morning, Hilongos, Sorhay! Hilungos atong lungsod. Encouragement